Dili lang ang tanaman sa Magawayan ang makitaan sa Antipolo apan diniusab madunggan ang mahuni gikan sa tugtong sa mga bamboo instrument. Ano yung report? Gikan sa Metro Manila, bisita sa grupong YMCA Manila Gold Triangle Club ang Carolina Bamboo Garden sa Antipolo City. Ang ilang katuyuan aron suwayin ang pagpatugtog sa bamboo organ nga makitaan lang sa Bamboo Museum. Ang bamboo organ napakaganda at authentic talaga at saka first time to see a real bamboo organ. Human malingaw sa pagtukar pinaagi sa bamboo organ, gipabilib usab sa YMCA Himig Kawayan ang angklang ansam, pinaagi silang pagpatukar sa angklong. Usa kini kay Indonesian musical instrument nga gihimo gamit ang kawayan. Ang matag angklong instrument makamugna og tono sa usa ka musical note. Pampahaba ng buhay, bawas stress. Music is the language of the soul and this is part of our language. Playing together, expressing ourselves, makes us happy. Ang galing nila. Talagang very interesting. Actually, sabihin ko naman, mag-produce na kami ng mga angklong. Matod sa tagduma sa Carolina Bamboo Garden, gusto nilang ipakita nga ang kawayan dili lang gamit alang sa arte ug kultura, apan mamahimo usab nga magamit sa pagmugna og huni sa musika. Nagkakanta kami rito ng bamboo seminar twice a year, March saka October, para malaman nyo kung ano pa yung ibang kahalagaan ng bamboo. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.